guys! Welcome to my channel! Channel that go. But anyways, goodness, pasalamat ko sa Ginoo, sa mga concerned nga friends, sa family. Char! Thank you tayo sa inyo guys. At least, di naman siya ingon nga sa okay na kayo ko, pero yabot din ang time nga nagproblema ko. Pero, kalimtan na nato ang mga problema. Basta, nagpasalamat ko sa Ginoo nga na-overcome na ako. Char! English overcome. Bitaw ka ng, thank you Lord. So, mo ni siya no, kanang nala ko i-share. Char! Share na to. Bitaw ka ng, sa pag-stay na ko sa, nako i-share sa inyo ato pag-stay na ko sa Manila ba. Murag dagan di ko 5 months, ana gyud. Unya, kapit na lagi ko na artista lagi, na. Oo, kapit na nakasunod ko showtime, Bisaya ko dito. Sa ka to nga experience ba, grabe. The best din kayo ang showtime. Char! Bitaw. Pero gipili din ako ang pagkuskus. Gibalibaran ako ang pag-sign ako contract sa ABS-CBN. Di bitaw. Kanang share na ko ba nga. Kini bitaw ambot lang ha. Siguro ko mga followers diri nga mga Tagalog pero hindi ko kakuha kung asa sila basta kay taga-asa sila. Kasagara biya mga taga basta biya Luzon gud kasagara. Tagalog na yang Tagalog man jud na sila no. So mo to siya. Nag-training sa UWA. Kasagara dito kasagara mga kaubanan ako dito mga Tagalogs. Mga Tagalog na lang istoryahan. And then ubay-ubay ako ni mga Bisaya pero katunga time ako rin taga Cagayan de Oro. Then ang kabanding din ako kasagara taga Davao na ay atong batch lang ako na ay taga Porkita ba siguro to. Sumoto siya no. So kami rin nagkasinabot mga Bisaya. Kanya kini malalagot sa gita ba kay kini bitaw mga Tagalogs. Oy sorry sa mga followers nako pero tinuod jud ni na experience ako balag musuko mo. Basta kay tinuod jud ni. Ang mga Tagalogs grabe gid maka-discriminate sa mga Bisaya ba. Harap-harapan ba ya. Pero syempre kami ng mga Bisaya di ba? Ay katoy no nga tayo hilumon magitay ko. Hilumon sa dili pa nako close ang tao. Grabe ang mga Tagalogs makapanaway sa mga Bisaya. Ya. Unanaon ni mo makaistorya sila harap-harapan sa imo nga. Ano siya? Uy taga-asa ka. Syempre mo tubag ni taga Cagayan. Di ba ako lay Bisaya ha, lagi pang yaw-yaw kay para magkasinabot ta. So syempre tubag sad mi. Itubag sad mi nga, oh, Bisaya ang Cagayan, Davao Bisaya. Ang ano man si problema. Ya syempre kami mga Bisaya nag-adjust ni kay kabalo man ni Tagalog, bisan tulog nagkahirap-hirap nami. Kabalo biya pud daw mga Tagalog bisan tulog ang mga pronunciation na nagkahirap-hirap na nagalisod-lisod na. Mo adjust biya kita sa atong kaistorya. Labi na Tagalog sila sa mga Tagalog pud taon mi. Sumoto eh. Grabe ni mga Tagalog ka mga manawayon. Mga feeling bossy ra bagi kayo nga. Mura ra bag unsa pud ilang i-applyan. Padulong ra bag gyapon sila gunggong. Tigkuskus ra gyapon kinuduro. Unya maka syempre naman ni mga gawaing bahay. Tagalog. Kita ka nang murag training pa nga, murag nasa pa ni mal. Uy ginuko ang mga Tagalog suwapang kabahay, murag mga sikin sa sugusugoon lang mi. Kaya syempre nagmagandang loobs ni. Tagalog is like, oh, kanang ang mga kasagaran mga Bisaya kanang kabalot ang mukuan ba? Kabalot bisan tudog tan-aw nila nga murag inaana na lang kita pero ipakita po nato sila nga kung unsay lang isugo sa mo ang mukuan ni. Unya kay naabi ko tay mga kaubanan ba nga grabe pud kayo. Uy patuman na ko sa na lang ato na lang ko. Sus mura man gyapon sila mga helper man gyapon mura mga skinsa. Inaana. Sumoto napay style ni mga Tagalogs nga. Muana din sila nga. Uy kabalo ba mo nga kasagaran diri mga snatcher mga kawatan di mga Bisaya. Alo ko. Muana sila do. Ya syempre mo kami maop ganun ba? Okay. Sure gid mo nga mga Bisaya di siya. Oy kasagaran dito. Kasagaran lagi daw mga snatcher sa Manila mga mga Bisaya. So kami rapod mi lagi magparuingnon ta or kanang dis mo nga magparuingnon kanang napakita tang mayo tang mga tao para mga Bisaya ta. Uy inana ilang mga style do. Ignon ta nila nga mga bugok daw kunot ta, dili ka makasabot og isa ka istorya. Luko, mga hilas lagi kayo na. Sus kung pwede lang bitaw kung wala lang bitaw nag-training, kung wala lang bitaw nag-speak sa nag-handle sa amo sa training. Sus gibirahan na namo to sila ba. Grabe pero grabe among paubos gid sa ilaha. Paminaw lang namo. Gana gid sus nasan kami kay nga adto kay mo sa lugar, inana mong istorya sus. Uno kita nang dagway ninyo pero sa ngalan sayaw na taday.